Enter, rejoice, and come in. Open your hearts to the Lord. Today will be a joyful day. Enter, rejoice, and come in. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Today will be a joyful day. Sing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanila. Mga igsoon, Huwebes karon sulod sa Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo ug una rong adlaw sa atong nobina, misa nobina alang sa kapistahan ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya, ika-11th Fiesta Celebration. Hinaut unta nga kitang tanan naming tambong karon ato na gining i-straight ang 9 days nga nobina. Hinaut unta sad nga ang atong mga online parishioners nga mosimba sa atong nobina karon hangtod sa ikasiyam, bubuan og daghang mga grasya sa ila usab nga paningkamot. Atong mga benefactors and donors ato sang iampo sila nga nagsigig palit aning atong mga slots dinhi aron magmalampuson ang atong mga projects o kalihukan. Hinaut unta nga pinaagi ni San Vicente Ferrer ila usab nga madawat ang tanang mga maayong butang nga ilang gikinahanglan alang sa kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naghiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod aron mag-ila sa imong santos nga ngalan. Itugot sa mga natawo pag-usab gikan sa tubig sa bunyag ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna ug ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro o kang Juan, ang bakul nga naayo, ang tanang mga tao na tingala, ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Solomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini ug inyo man kaming gitutukan. Naguna-una ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagkadiosnon nakapalakaw kami ni ining tawhana? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kun si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy buhian ang usa ka mamumuno. O gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, o kamo mga saksi niini. O ang gahom sa ngalan ni Jesus, nga among gituuhan, maoy nakaayo ni ining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus maoy nakaayo kaniya, sumala sa inyong nakita. O karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo o sa inyong mga pangulo batok ang Hesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglan magantos ang Mesiyas o gituman kini sa Dios ni ining paagiha. Busa, paginulsol kamo og balik sa Dios, aron papaso niya ang inyong mga sala, aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, ug unya ipadala niya si Jesus ang Mesiyas nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit, hangtod moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang, sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios, magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mutuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta sukad kang Samuel, naghisgot usab mahitungod ni ining adlawa. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta, alang man kaninyo, ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios, uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon, o gipadala pag-una nga na kaninyo, aron pagpanalangin kaninyo, pinaagi sa pagbiyak ninyo, sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan.
katingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Ginoo, pagkahimayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan. Unsa bang tao nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tao nga nag-alima ka man kaniya. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang ug diyutay sa mga anghel, ug gipurong-purungan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilan. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero ug kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigon ng Diyos, alleluia. Pagdaigon ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, og nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghuna-huna nga nakakita sila espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayod kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog. Ingon sa nakita ninyo nga ania kanako.
Gisulti niya kini og iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo, samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining gisulti ni Jesus sa iyang mga tinun-an human siya nabanhaw, maosad ni ang gipadayon pagbuhat sa mga apostoles hangtod karon sa mga nagsunod sa Ginoo. Unsa may gipasangyaw nga ang Mesiyas, ang manluluwas, ang tinuod nga manluluwas, kinahanglan gyud magantos pag-ayo aron makaluwas siya sa katawhan ug mamatay unya mabanhaw. So package gining tulo, magantos, mamatay ug mabanhaw. Unya ang nanagsangyaw sad ani sama nila ni San Pedro, nila ni San Pablo ug uban pang mga apostoles ug mga disipulo hangtod karon sama sa atong mga santos ni San Vicente Ferrer, kinahanglan sad sa atong pagsangyaw, kinahanglan sad tanga muantos, mamatay unya mabanhaw. Sige, ingna nang imong tupad, ingna andam na kang magantos ana niya kung moingon gani siyang andam, ingna okay ra nimo mamatay ana kay tulo man gid nakabuok atong agian niya. Inig-ingon niya okay, ingon din ka okay, mabanhaw na ka. Ana dayon kay di ka moagi aning duha, di sa ka mabanhaw. Pero usahay no, ang atong giapas ang pagkabanhaw kana bang gahom nga dili na gyud mabuntog sa kamatayon. Muna si San Pedro diri sa unang pagbasa, ila man tong napalakaw ang katong bakol. Ingon dayon San Pedro, ay mo pagtuo nga ang among kaugalingong gahom ug ang among pagka-Dios nun maoy nakapalakaw aning bakol. Kung dili ang ngalan, ang gahom sa ngalan sa inyong gipatay nga nabanhaw kadto si Jesus. So kung di ta moagis pagkabanhaw, dili sad ta makahimo og mga kana bang gitawag nato milagroso nga mga butang. So kining pagkamatay duha ni siya ka klase. Dunay mamatay nga literal, kanang muhunong gyud ang ginhawa. Doon na say tao nga mamatay tungod sa iyang pagsalikway sa iyang kaugalingon. Ug mao na ang level nga gustos Ginoo nga atong praktison. Akong term ana, practice og patay-patay. Niya unsa man na?
kanang di jud ka moangkon nga ikaw maoy hinungdan nganong nahitabo ang maayong butang. Ang ato ra gyung angkonon nga tungod ni sa Ginoo nga nagsugo nako, tungod ni sa Espiritu sa Ginoo nga ania kanako nga akong gituman. Ana. Okay. Lingyag usab imong tupad. Inakinsay gabuot nga mosimba ka karon. Ina. Onya, kung pananglitan og ikaw ray nagbuot, ang resulta na ikaw ugma moingon sa ka, di sa ko mosimba, ikaw ra may gabuot. Nya unsa may pagbuot sa Ginoo nga nagnobina man ta, kinahanglan humnon gid nimo ang novena. Unsa man ang novena? 9 days. May meaning ang novena. Nya na day novena nga 1 day, na day novena nga 3 days. Naa sa tingali, muna ng uban, maingon din, bugoson tani. Bugoson ba, imbis nga siyam kaadlaw, balik-balikon siyam kaadlaw, hotdon, o basa ang tibok novena o sa kaadlaw, bugoson di na novena, tinapula ng imo. Novena gani, siyam yun, siyam kabalik-balik, siyam kaadlaw. Mo nang doon natay first day, second day, hangtod 9th day. Okay, katulong lingi being na mubalik pa ka ugma. Kana bitang giyahan kita sa Espiritu Santo, marilax ra biya kita. Kana bang di na ka magsalig sa imong abilidad ba, marilax gyud ka. Atong pag Easter Sunday, nagwali man ko ato nga ang ni pagawas gyud ni Kristo lugnanan si Kristo katong anghel gibutang ra to dito, pero si Kristo gyud mo ni abli sus na may ni text sa akong amigong pari sa ipadara ning Padersiano, Matthew chapter 28 verses 2 and following. Og mikunsad ang anghel og milinog og giligid sa anghel ang dakong bato. Nakuhala, bugo agin ako, iwa man ko mubasa ani. Ingon ko, dili ang anghel mo niligid, ang anghel man di mo niligid sa bato. Yan ingon din ko, Lord, kato biyang akong wali, gasalig bi ako ato, gato bi ako nga inspiration to sa Holy Spirit. Di dito tinuod nga ikaw mo niablis imong lugnanan, ang anghel di ay. Nya, nitingog dayong Ginoo diri sa akong kasing-kasing, nitoo ko bang ang Ginoo to ing siya. Ay relax lang gud diha, ang kuna lang gud na nga bugo ka, wa gyud ka kanang kabasa ana, wa ka kahinumdom, kabasa man ko ana pero wa ka kahinumdom, pero ang imong gisulti maoy kamatuoran. Di mura sa ko relax nako nya unsaon na nako pag-explain ing siya. Ing na lang nga katong anghel ako man tong sulugoon dito nako sa ilaong, namilo pa ko sa akong kanang kuan, akong higdaan. Nya kay ang anghel ako mang sulugoon, buutan man kayto siya, iya na lang giligidaan ang bato. Ako ra gud tay mo abli ato, pero iyang giligid kay buutan man nga sulugoon ang anghel. Para gud nang sulugoon nga ang imong amo mauntay manilhig, ilugan nimo sa silhig. Kakwa nga na, ako day kapilan ako nang laba ko, giilugan ko sa akong gilabhan sa akong kuan. Kaning labandira, uy ay paglaban na ako na mo laba ana ba, pero kamao ko mang laba. Ingos Kristo kana na lang bato di nako maligid, ako maganing naablihan ang bakba sa impierno, kana na lang bato nako bitaw Lord no. Isa pero ang kuna lang bugo ka nako bitaw kana gyud kay kun wa ka Lord, I am simply nothing. Salamat niya to mga igsuon nga mo pahinumdom nato sama ni San Pedro, iyang gipahinumduman ang mga high priest. Ingon siya, kamo mga bride kay mustanan gasigi mo tuon sa balaod ni Moises, pero wa gyud mo mutuo nga si Jesus mo'y Mesiyas. Mao na pagbasol na mo, paghinulsol na mo, ayaw na mo pagpadayon anang inyong sayop nga binuhatan. Dawatan na ninyo nga ang Ginoo mao gyud sundon dili ang atong kaugalingon. Kay kung mo insistir kita sa atong gusto niya,
himuon ginatong sakto bisan sayop nya di kita muangkon sa tong sayop mahimo natang iyawa. No. Lingay imong tupad ing na muangkon ka sa imong sayop. Angkon dili. Og ingnon karos imong anak, ma ngilad biya nang mamalikas. Ang saman, mo patuo kaniya dili. Wow, but lang. Di ka magyaw ya, kumuton ko ng babat, kuriksyon ka ng buanga ka, murasag dili, katapulan da, anaon ra ba din na nimo? Kanabang ato ra ba sa siyang tirahan sa iyang sayop? Kung koreksyonan ta sa atong sayop, ato sang tirahan sa iyang sayop, mo na itong style. Inig-ingon nga, ikaw ba bakakon kay ka? Unya ikaw di ka libakira. Oh, anaon sad. Kibaw biya ko nimo kinsa ka buanga ka. Anaon pa nimo aron di na to hisgutan ang imong sayop. Oy nindot kay na. Ako anad naman ko ana nga koreksyonan ko. Anad na ko ana pero bugat baya may biyang ipatay og tao usahay. Pero unsaon man gyud nga gaagad ra man kita sa Ginoo. Gaagad ra man kita sa atong gitawag nato bag process of growing in faith. Mao na nga dinhi sa atong tubag sa Salmo. Unsa to atong tubag? O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Kinsa ra man gyud ngalan ang atong isangyaw. Kinsa ra man gyud makahimog katingalahan ang Ginoo ra gyud. We are simply nothing. Si Mama Mary, si Saint Joseph ug ang mga santo sama ni San Vicente Ferrer ni angkon gid na nga sulugoon ra gid mi nimo Lord. Wa gid mi mahimo kun wa ka. Mao bitan na kining atong mga leaders ba, maggobyerno man or masimbahan, musugod na ganita pag-insister unsay atong gusto, dili na ta mo paubos, maggubat gid ta. Bisan gani kita dinhi sa simbahan, maglalis lang ta na usahay ng usa ka pong nga mao ni akong gusto, mao ni akong gituhuan, mao sa na imong gituhuan, lalisan tanig maayo kung kinsay sakto nato. Mas maayo tingaling mamalandong og moingon, come Holy Spirit, enlighten me. I am simply nothing without you. Ano? Sige. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mutuog yun ko na kining pagpalit og slat makaayo gini nato. Ana sige ing na kining pagpalit og slat makaayo gyud ni tuog yun ko ana. Ana kay ngano man makita mas mga buhat pinaagis pagpamalit na tog slats, naka-renovate ta dinhi, nakatukod ta, nakahimo ta ning atong lugar nga simbahanan nga porti nang nindota. Nakahimo patagtabang atos kapilinha di Fatima nga nindot na sa kain aron na center gid na sa replica, original yung replica and officially consecrated sa ato yung kadagkuan sa simbahan gikan gid dito sa Portugal hangtod sa atong archdiocese. Mao ginay official replica sa Our Lady of Fatima. Karong adlaw Pitsa 4 mao ang ikaduhang tuig sa iyang consecration. Ave Maria. Nya nakatabang ta ana dito tungod sa atong slat-slat. Abot na mga dulan 40 million ang atong na-contribute dito sa slat-slat nato. Ug sa uban pang dagkong kalihukan sa simbahan, Thanksgiving ni Archbishop Bishop Chupilo Kamumot sa iyang pagka-venerable, mga 7 million sa to'y naabot sa atong slat-slat. Nya sa ato sang National Retreat of Priests, mga 7 million sa atong slat-slat nga na-contribute dito. Ug daghang mga parokya nakapahimos tungod aning slat-slat. Ma-question pa na nato kung kabubuton ba ni Ginoo og dili. Di na lang ta mo question. Unsa may buhaton? Unsa may buhaton? Cooperation, magtinabangay tagpalit og slat. Guya gid ninyo eh. Sige. Mao na ni atong slat ha. Di pa biya kay ni daghan pero basin pa sa daig mo daghan ni karon. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto niabot nag 17,600
ang atong halin, naapay 42,333 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Mo nahangyo nako kutob abot atong pista, first day maron nya, kutob abot ang pista, kitang tanan mupalitag 10 minos usa ka slot, haron mahurot ni nya ato ng halad sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer, ang atong hilabihan ka milagroso nga santos. Unya ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS naabot na sang atong halin og 13,016 slots, naapay 16,984 slots nga available, tag 200 pesos per slot ni siya. Nya naatay 22 slot challenge nga tag 4,400, niabot na sa 233 ka 22 slot challenge ang atong nadawat. Nya doon na tayo special slot para gyud sa pista, specific sa pista. Lugaw 18 ka slots nga tag 3,000 kada humas atong nobina. Karong hapon sa atong major nobina natay pakaog lugaw. Naabot na sad og 5 ka slots ang atong halin. So 13 slots na lang ang nahibilin nga tag 3,000 pesos. Nya sa ato sang litson 12 ka tag 15,000 per slot, wala pa'y halin. Sa atong decoration din tulo ka slots nga tag 30,000, usa pa itong halin, duha na ang kaning kuwang. O mo na ni ang atong halin kanirong gidecorate karon, nindot ba o bati? Unsa gani ato ning ipatangtang na nindot. So sunod na sa nato ani karong Biyernes atong ilisa na sad ni niya hinaut unta nga mopalit na mo aning atong nanay mopalit ani duha na malani ka slots tag 30. Unya katong usa ka slot para sa pista nga 50,000 nahali na sad. Sa atong pakpakan ang tanan. Salamat kayo. So nahali na to. Wana secured na ta para pista. Nya ang ato na lang litson tag 15,000. Palit mo daghana. Pero unya pa man inig baryo pista, ini kapit sa 13. So kini ako ning gihisgutan tungod kay kung suguon tas Ginoo ang resulta kaayuhan. Muna si San Pedro gisugo sa Ginoo sa pag-ayo sa pagpaambit sa gahom ngadto sa bakol, naglukso-luksos kalipay ang bakol. Ang mga pari nga naglagot gisugo sa ilang garbo, gisugo sa ilang tawhanong garbo, nakahatag og kadautan hasta pagani ang Ginoo ila pang gipatay. Kung suguon natas atong kaugalingong garbo mga igsoon, ang resulta mabungkag, maguba ang nindot. Pero kung suguon tas Ginoo nya magsige tagtuman, ang bati mag-anam og kanindot, og ang nindot mosamot og kanindot. Mao nay timailhan. Nitanawa imong naong naguba o ninindot. Naa pa tong original o wa na? Kung wa na ang original, sa ato pa naguba. So wa mo nindot, naguba. Pero naa pang original, niya, misamot lang siya kanindot, congratulations. Mao na siya. Kumusta man imong kinabuhi, minyo man ka, ninindot o naguba? Yung kaninindot pa der, pero buwag na misa kong bana, naguba. Siya, ninindot man sa akong feeling, Father, nakamubuo naman ko. Adi, lagi, naguba lagi. Katubang kami niyoon ba, naguba. Muna, nagbuwag naman mo, naguba na to. Pero ninindot karon ang imong gibati, bisag sigihan kag kulatas imong bana, kana mo ininindot. Nangahibat ng imong naong tungod sa kulata, pero ang imong kasing-kasing nisamot ka in love sa imong bana o sa inyong pamilya, kana mo ininindot.
Na siya. Kaya man maguba ang original. Manindog na takatong ninindot. Atong himuon ang novena prayer o pag-ampo. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa novena. Palihog mangluhod. Unang adlaw. Pag-ampo nga mahigugma sa Dios niining novena. Ginoo nga makagagahom sa tanan ug Dios nga walay sinugdan ug katapusan, sa kaluoy ug gugma mo gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer nga manlalaban ko sa labing dako nga pagsiga nga tungod niini nagtinguha siya sa dugang pang pagbudlay kay nakaingon siya nga diutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga inapostol. Nangamuyo ako kanimo tungod sa mga pahanungdan niining nagdilaab nga serafin nga ipasiga mo sa kasing-kasing ko ang usa ka biti nga kalayo nga langitnon sa Dios nun mo nga gugma aron makasalikway ako sa tanang butang nga kalibutanon aron ikaw lamang ang pagaampuan ko ug ikaw ang makapaangko nako sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Ang usa ka senyora nga minyo wala manganak sulod sa taas nga panahon sa ilang panagtiayon. Gikasubo sa mga sakop nga tanan sa iyang balay ang tungod ni anak. Busa nakahuna-huna siya sa dakong paglaom sa pagdangop sa katingalahan nga panabang ni San Vicente Ferrer. Wala magdugay, nanganak siya og usa ka bata nga babay. Apan kini wala makalipay sa senyora, kay lalaki man ang gipangayo niya. Busa ning adto siya sa simbahan sa santo ug nagaluhod siya. Gipahayag niya ang iyang mga pagmahay nga giubanan sa dakong paghigugma niya sa santo. Og sa pagpauli niya, ang bata nga babay nahimong usa ka bata nga lalaki. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluy kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluy kami. Nga isip simbahan, magmatinud-anon kitang musangyaw sa ebanghelyo sa paghinulsol o sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluy kami. Nga diha sa pag-ila nato sa kaayo ni Kristo ang nabanhawng Ginoo, madala nato sa katiling banong kaangayan ngadto sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluy kami. Nga ang balaang kasulatan maglamdag kanila nga anaa sa kangit-ngit sa sala ug sa kawalay paglaom, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluy kami. Nga maila nato ang presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eukaristikanhong pagpika sa pan,
magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay mabanhaw ngadto sa hingpit nga kalipay diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo kaluoy kami. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, o manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, o manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaho. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaho. Ang Birhen si San Juan Evangelista, sa wala pahani matawgan, kanamunan siya misan, sa pagkatawo mo nga bulahan, ug sa kalipay ginabantog, sa kalipay himahayang dako. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaho. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa nga among gihalad nga mapasalamaton alang sa mga bag-ong nga tao diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Lingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Patalinghugi o Ginoo ang among mga pangamuyo aron ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan maghatag unta kanamo sa hinabang niining kinabuhia ug magpadangat sa mga kalipay nga way kinutuban diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Unya mulihok ra ni siya kun kita mahimog yung sulugoon sa Ginoo. Salamat sa nagpasugo sa Ginoo nga mialagad nato karon ining misaha ang tanan nato mga ministries. Labi na gyud ang atong lead singer nato, Brad Rene Monticalvo, o ang atong salmista, si Sister Alice Mondrano, atong mga lectors, Sister Lindy Cabahog, o Sister Raquel Jacobi, o kaninyong tanan nga mihimo sa kaganiha sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila Mr. Danny o Mrs. Christy Manyalag and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamat ninyo mga territorial o online parishioners. So good data sa atong nobina. Nya pasalamatan nato ang atong pilgrims karon, ang Kufradia groups 1 to 3, ang atong Love Offering Assistance or LOA, ang atong SBF San Vicente Ferrer Parish staff, ang atong Divine Mercy, ang atong PMAG or Parish Marshals Group, ang 2000 Hail Mary Group,
Knights of Columbus, ang atong Family Life Apostolate, ang atong Couples for Christ Choir, San Vicente Choir, o ang atong Legion of LOGC. Ano sa mga LOGC Choir? Love of God Community Choir, and Carlos Babanto General Merchandise. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, ang atong sunod nga minor novena mass, alas 12:15, o ang major novena mass unya, alas 6 sa gabi. Ang atong celebrant preacher, mao ang Episcopal Vicar sa District 6, Parish Priest sa San Remigio, si Reverend Father Lyndon Ruiz. So, atong paaboton sila, atong iampo nga maayo ang sitwasyon. Unya, ang pinakanindot natong atangan karong gabi ang first night, ang teacher's night sa tanan natong mga eskwelahan dinhi. Niya ang coordinator ani sila Sister Luisa, Sister Lo Lauron, og sila Honorable Cirila Mantuhak. Anha ni diha ang binyo sa atong church grounds. So atong iampo maing panahon aron malingaw pud ta, ma-enrich pagita sa atong pagtuo. Ang namalitsan sa atong slots, atong pasalamatan, niya napatay palitonong slots, ang SBF DAG para sa kumbinto, anaapay 42,333 slots na available, tag 500 pesos per slot. Niya ang atong DCHS, anaapay 16,984 slots nga available, nga tag 200 pesos per slot. Nya nani 22 slot challenge kay 20 duha maron ka 22 duha ka 11 nga pista nato, nya 11th sad nga Holy Week celebration. So 22 tanan, 4,400 pesos per challenge. Ang atong DSAP 187 ka-slots na ang atong nadawat, mo open lang tag additional 3. Pero napagidaghan mo invest, ato lang ang hunaon. Unya sa atong lugaw, na natay 5 ka-slots, katong 18 katag 3,000. Unya nanay 5, 13 slots na lang ang available, tag 3,000. Ang atong litson, open pa ang 12 slots nga tag 15,000. Unya ang sa atong decoration, open pa ang duha ka slots nga tag 30,000. Nya nahali na ang usarasad ka slot nga 50,000 para sa atong pista. So nining tanan nga namalit og slots, atong hatagag masipang pakpak ang Ginoo ug silang tanan. Salamat kaayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong isinggit katulo, Viva Señor San Vicente Ferrer. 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 Pakpakan nato ang Ginoo o si San Vicente Ferrer. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.
give thanks.